Meolbo ang sunog kagabi sa may sudunod nga bahin sa barangay Pagsabungan, Dakbayer, Mandaue. Padayong pagisusi ang hinungdan sa mong sunog nga nakapikto og kapin sa 70 ka mga individual. Ang report ni Nico Serino. Mag-alas 6 kagabi, nadawat ang alarma sa sunog sa Upper Hermag, barangay Pagsabungan. Daling gilamoy sa kayo ang nagtapad-tapad ng mga panimay sa lugar. Gumikan niini na isa sa third alarm ang maong sunog nga gikatahong nagsugod sa panimay ni Mercedes Aligway. Mga alas 6:45 gideklara nga under control ang sunog. Mga alas 7:30 nagyud hingpit nga gideklara kini nga fire out. Padayon pa nga gisusi sa kamubiruhan ang hinungdan sa kayo. Under investigation pa siya kasi andun pa sila sa fire scene and then sinecure pa nila kung asan talaga yung pinanggalingan. Dihang gibalikan sa Balitang Bisdak, kini na ang itsura sa dapit. Ang mga residente nag-iyahay na pagpanghipos sa mga mamahimong kapuslan pa o mapatimbang. Sama ni ining motor ni Freddy nga wala gyud masalbar og hingpit nga napaig. Okay, naman ko'y bata pod. Siguro na, magiging naluwas na pod ba? Amon tanan butang yun, ulat yun. Wag yun nadala, bisa gamay. Tapot lawas lagi mo ano. Uniform yun ako naka. Para kanang spark katanan ba? Marag ningo bra bito ang kanang mga wire, warranty nya paghuman ni aw pa na suga. Nya pag mag-aw taud-taud aso na. Kumato siya ginitanan. Paspas kay. Sa dato sa barangay, napo ka mga house owners ang apektado, 14 ka pamilya usab sa mga renters. Sa kinatibukan, 72 ka mga individual ang naapektuhan. Anaa sila karon temporaryong gipahimutang sa kapilya sa village. Gabi mga pagkaon, mga relief goods kani mga sinina baron, kanang carpet, o ilang higdaanan. Niya medicines. Nanawagan ang mga nasunugan ug hinabang aron makabangon human sa ilang nahiaguman. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.